mga igsoon na atong hinumduman si Father Harold atong gid siyang gitahasan nga magpasabot nato sa lain-lain nga mga sakramento nga bililhon kayo sa ato ang simbahan kay ato ning giisip nga gasa gikan sa Ginoo. Unya nagsugod ta sa sacrament of baptism and then sacrament of confirmation, and then we also discuss about the sacrament of the Eucharist. Unya pagkahuman ana naghisgot ta sa sacrament of marriage. Unya karong adlaw mga igsoon atong gihangyo si Father Harold nga tabangan kita sa pagpasabot kalabot sa very special another sacrament nga very special kayo, no? Kining gitawag nato sacrament of holy orders, no? Mao na nga Father Harold, among ihatag ning kaygayonan nimo nga pasabton ang atong katawhan kalabot nining lain nga bililhon kay nga sakramento sa simbahan, ang sakramento sa orden. Okay. So sama sa gingon ni Bishop atong hisgutan karon ang Sacrament of Holy Orders nga bisan sa nagandam ko ani bisag si Bishop karon bunta nang utana unsa may binisaya ng Sacrament of Holy Orders, no? So ambot lang ang akong mahunahunaan nga pwede nga translation sakramento sa orden. Kay tungod kay tulo man ka level ang imong tan-awon, yeah. O na may sacrament of ordination to the diaconate, unya priesthood, unya episcopacy. Okay. Yeah. Nya kung arong atong ma-situate ang maong sakramento sa seven sacraments, naay mga theologians nga moingon nga we can group the seven sacraments under four categories, Bishop, no? Okay. Katong natay gitawag og sacrament of initiation, sacraments of initiation. So mao ni katong first three nato nga gisgutan. Mao katong giunhan nga katong baptism, confirmation og Eucharist. Unya. Kining aside from the sacraments of initiation, napo tay gitawag og sacraments of ministry or service in the church. Service in the church. Mao itong gisgutan pagsugod aw sa miagi ug taas-taas nga panahon, Bishop, no? Yeah. Kay komplikado kayo. The sacrament of marriage. Marriage, oh. So, kini sacrament of service. Service or ministry in the church. Unya, kini pong ikaduha ang sacrament of holy orders. Unya, katong ikatulo nga grupo mo tong sacraments of healing. Apil dito ang sacrament of kanang confession, reconciliation, o sacrament of anointing of the sick. Pero by extension, pwede gud gyapon ang sacrament of the Eucharist kay sacrament of healing mangyapon ang every Eucharistic mahimo ra siyang maapil dito. So kini pasabot nimo Father Harold nga kining pundok sa sacrament of service duha ni ang sacrament of marriage and the sacrament of holy orders. Gitawag ni sacrament of service tungod kay ang gipunting sa maong sakramento mao ang dili lang ang pagbalaan sa kaugalingon kundi ang pagbalaan pod sa uban. So diha sa kaminyoon dili lang kay imong gibalaan imong kaugalingon, gibalaan pod nimo imong kapikas ug ang imong pamilya. Nindota anon sabton Father Harold, no? And I hope nga ang mga minyo dinha they begin to appreciate this ba. Kay wa man kini matagaig pagtagad Father Harold nga sa ila di ay pagpuyo isip minyo naghimo sila og special kaayo nga pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Primarily siguro diha sa pamilya, sa sulod sa balay. Yes, Bishop. Unya extended to the bigger family, no? Di mao nga ang katilingban sa Dios. Okay. Pagkanindot mga igsoon, no? So okay, Father Harold. So mao to siya una ang sacrament of service nga kini atong gisgutan nga sacrament of marriage ka dugay nga panahon. Unya karon magsugod ka sa lain nga sacrament of service which is the sacrament of holy orders. Holy orders, Bishop. Okay. So mahimo ba Father Harold nga sama sa naandan imong sugdan kini paghisgot pinaagi sa pag-explain sa iyang hulagway? Okay. Magsugod ta og description, Bishop, sama sa atong gibuhat sa mga nangagi nga mga kanang catechetical modules na to. Unya sundan ang description og ang matter of form, hisgutan nato ang matter and form niya. Ikatulo ang epekto, ikaupat ang ministro, og ang ikalima siguro pipila ka mga impediments sa pagdawat sa maong sakramento. So adto ta sa paghulagway, Bishop, description. Daghang kaayong mga dokumento sa simbahan nga mahimo natong kuhaan og description, no? Usa niini kanang CCC, ang Catechism of the Catholic Church, numbers 1536 to 1538. Unya mao ni ang paghulagway nga gibutang didto, no? Holy orders is the sacrament through which the mission entrusted by Christ to his apostles continues to be exercised in the church until the end of time.
Thus, it is the sacrament of apostolic ministry. And it includes 3 degrees, no? The episcopate, the presbyterate, and the diaconate. Mo na description sa CCC. Pero akong dalhon ang atong mga igsuon nga nagsunod sa atong programa, Bishop, sa usa ka lahi nga description. Lahi in the sense nga gilahi ang pagpahanay, pero ang unod ni ini susama raw niya akong i-explain ang maong description. Atong kuhaon sa gikan sa Code of Canon Law ang maong description, no? Atong basahon, Bishop, no? By divine institution, some of the Christian faithful are marked with an indelible character and constituted as sacred ministers by the sacrament of holy orders. They are thus consecrated and deputed so that each according to his own grade, they may serve the people of God by a new and specific title. So mao ni ang ako ang gamiton nga working description, Bishop. Okay. Unya atong putluon ang mga importante nga elemento diha aron atong ipasabot. Makasabot di may Father Harold nga ang imong gamiton nga kining teksto, kining Code of Canon Law, kay murag duda ko nimo murag mao ni ikaduhang Biblia nimo ba? Kay mga igsoon kini si Father Harold sa canon lawyer, no? So mao ni specialization nga iyang gikuha sa iyahang pagtuon, no? Sa mo na nga importante ni Father Harold, ikaw gyud mo naagay igong katakos nga mo pasabot ini. Mao na ihong bias, Bishop, kay mo ihong gieskwelahan, no? Pero gusto kong ipasabot pod sa mga tao nga for a long time even among priests na ay pagka anti sana kanang naman tagitawag antinomian kanang tendencies nga murag atong ipadaplin ang balaod. Pero nakalimot nga sa kinabuhi sa simbahan, nag-explain igmayo sa akong mga maestro, Bishop, nga sa kinabuhi sa simbahan adunay tulo ka moments. Okay. Tulo ka moments. Una ni nga imong ipasabot na mo para kining mga kaming mga di canon lawyer maka-relate mi. Aron makita na to ang value sa balaod sa simbahan, Bishop, no. Sige. Ingon ako mga maestro dito sa Gregorian nga. Ang first moment sa kinabuhi sa simbahan mao ang experience, di ba? Kasinatian, no. Diha ta magsugod yod. Okay. Sinati ita sa atong kinabuhi isip simbahan. Nya ikaduhang moment katong gitawag nila og the moment of reflection. Ang imong kasinatian, imong gipamalandungan ginamit ang pulong sa Ginoo. Okay. Ana mosulod ang imong linya, Bishop, theology. At least naaday ko ha. Second moment ng theology, Bishop. Okay. Unya, usahay may pagka-abstract man ng theology. So, ang third moment mao ang pagbutang sa pamaagi nga mahimong practically kana bang mahimo nimong ipuy-an sa imong kinabuhi ang imuhang theological conclusion sa imuhang pagpamalandong. So that is the third moment. Ana musod ang balaod, Bishop. So, kung imong tan-awon anang pagiha, dili nimo ma-separate ang balaod sa kasinatian o sa pagpamalandong sa kinabuhi sa simbahan. Actually, maingon na to, importanteng kabahin. Mo nang maingon gyud mi nga at least sa among school of thought maingon mi nga ang usa ka kanonista at the same time theologian gyud. Kay ang basihan sa iyahang pagsabot sa balaod mao man ang pagpamalandong sa simbahan. Kasinatian o pagpamalandong sa katawhan sa Dios. Wow. Di nimo mahimong i-separate. Mo na nga bisag hinggamit ta og canon law, ang basihan sa canon law ang theology sa simbahan, and specifically ang Second Vatican Council. Kung mutanaw ka sa footnote sa tanang provision sa canons, ang footnote sa matag canon diha sa code gikan halos sa Second Vatican Council. Yeah, nakahinong ko na Father Harold, no, sa atong pagtuon sa una sa canon law. Daghan-daghan mo totong gitun-an naa jay mga footnotes nga nagagikan sa mga pagtulunan sa simbahan. Yes, Bishop. No? So kana nga cycle magbalik-balik na, Bishop. So gikan sa first moment experience, niya second moment reflection, theologizing, third moment ang paghimo sa balaod. Nya nanam po ibang experience. So pamalandungan na po na. Okay, Unya, so balik-balik na siya. Impact na po na sa balaod. Pero nakoy pangutana nimo. Kay basin bag nay mga masakitan nga to mga igso mga kaparian nga mga liturgist, asa man sa dapit? Asa man nga moment ni mga liturgist na lalis, Bishop, no? Kinsa man gyud hawod kuno sa simbahan karon, no? Ang mga kanonista ba o mga liturhista. Unya, ngayon ang mga kanonista nga kami gyud kay kang kinsa kanina hibaw sa balaod na gyud diha, no? With knowledge comes power. Okay. Ingon po ang mga liturhista
kamo, pero kanang inyong gahom kutob ra na dinhi sa yuta. Oh. Nigabot sa langit wa na kanon lawyer dito. Mga liturgists na tanan kay magsige na lang tagdayeg sa Ginoo diha sa walay katapusan nga pagdayeg sa Ginoo diha sa balaang Hindi yun, Eucharistia. palupig sila si Monsignor Boy Salvador. Mao na sila O gyud ang si Father kinaimportantehan. Timo Frasio. Kutob ra ko kuno ta dinhi. Kitang tanan. Ang uban, ang mga liturhista ray magpadayon sa ilang ministry dito sa langit. Ato na silang patugyan, Father Harold. pasagdan lang to sila. Pasagdan sila kay Naibdal, kay Ingon nga panultihon nga, you can negotiate with a terrorist But not with a liturgist. Oh, sige. So, karon mga igsoon, atong pa tagag higayon si Father Harold nga himay-himayon tong mga pulong nga iyang natagik nga gikan sa canon law, no, Okay. nga teksto. Atong ipahimay-himay niya para nga masabta nato pag-ayo kining sakramento sa orden og maghatag pog inspiration hopefully sa atong mga kabatan-unan dinha, no, nga basin naa sila tawag Father Harold nining Bishop. maong sakramento. Okay, You never know, no, nga naay naminaw na to ron nga matandog sa imong pagpasabot unya musud sa seminaryo. hinaut pa, Bishop. No? Hinaut pa unta, Mo nang sige. clerical gyud ko kay atong Ako po da. Kasi matandog sila. Basta guys ko Matandog ta ordinasyon unya atong dagway murag lababos minyo. Dili pare og dagway, no. Oh, sige, Father Harold, Dayon ta, sugdi. Bishop. Ang unang element nga mahimo na tong i-point out diha, balik ta sa katong general description niya. Ang unang element nga mahimo na tong i-point out diha kanang giingon nga by divine institution. Nga gipahinumdom ni Bishop nga kining maong sakramento gimputan gyud sa Ginoo. Dili ini inimbento sa mga tao O sa simbahan. o sa simbahan. Mao nga kanang pagkapari gikan gyud na og tawag gikan sa Ginoo. Dili na imuhang ura pagtawag-tawag lang sa imong kaugalingon. Yeah. Importante kaayo kanang gitawag og discernment of vocation. Yes. Motong imong giingon ganina nga basin ang atong mga batan-on karon nga mamina hopefully musud sa ilang kategorya nga nadi ingon ani nga estado sa Kinabuhi. sa kinabuhi, no? Okay. Okay, so it's something that is divinely instituted. Ikaduha, giingon dito sa description, some of the faithful are marked with an indelible character and constituted as sacred ministers. Buti pasabot nga ang makadawat sa maong sakramento gikan gyud sa laray sa mga Binunyagan. binunyagan. Some Okay. of the faithful gikan sa laray sa mga binunyagan. Imobalik tani sa atong fundamental catechesis sa pagsugod nga ang sacrament of baptism is the doorway to the other sacraments. Sacraments. So, mo na akong gipahinumdom nga kung gusto ta nga valid ang ordinasyon, kinahanglan sigurado ta nga valid ang bunyag. Mao gito sinugdanan sa tanan. No? Okay. So pilion gikan sa mga binunyagan ang ordinahan, pagkatawgon alang sa maong estado sa Kinabuhi. kinabuhi. Okay. Nya ikatulo, gibutang sa maong description nga they are marked with an indelible character. Ato naman ning nesgutan kaniadto Bishop, no? Naagining indelible character. Ang marka nga dili matangtang, Matangtang. marka nga dili O, mapapas. narabay uban nga katong mga seminarista nga naghisgot bahitungod ani Father Harold nga ilang giyon nga murag tato. Pero wa ko mo uyon, ko nga ayaw ina nga murag Okay, tato. spiritual mark man. Oh. Siguro by analogy, By analogy, pwede. pwede, pero even ang tato matangtang man Father Harold. Kini di yun Di matangtang. matangtang. It is a Di mark mapapas imprinted on the soul. Yes. Sa ato pa, ang maong sakramento, dili mahimong usab-usabon. So kung ordinahan kag diakono ka Kasara. usa, dili ka pwede ordinahan diakono makaduha. Kaduha. Oo. Yeah. So, Even kausa katong mo na ang sa sakramento sa bunyag po dili ba? Bunyag o confirmation, Bishop. Oh, Mo ni di na mga gina siya sacraments mahimong with usbon. indelible character. Pero kung mangutan na ta, sige bitaw ko, hunaw-hunag, nganong mo insist man ang simbahan anang idea of indelible character. Unsa may theological meaning ana? Unya, siguro usa ka paagi sa pagsabot na Bishop mo ang pag-ingon nga ang indelible character usa ka pagpahinumdom sa kamatinud-anon sa Ginoo. No? The God's faithfulness faithfulness of God, no? Yeah. Ngadto sa tao o ngadto sa simbahan. Kanagay nindot kayo nga sabton Father Harold, no? Nga sa pananglitan sa bunyag. Bisan pag agbinunyagan wa magkadimao sa iyang kinabuhi, bisan pag unsa iyang gibuhat sa iyang kinabuhi, ang iyahang silyo di gid mawa. O katong giangkon siya sa Ginoo nga iya di gyud na maunsa. Tungod kay
ang gugma sa Ginoo malahutayon. og magmakanunayon. Gyud. So mao na I think the theological meaning of the indelible character. Mao na nga ang ordinasyon dili gyud na matangtang. Bisan pa og unsaon, bisan pa og unsay mahitabo sa giordinahan, magpabilin yun na sa iyang kaugalingon. Even with the infidelity, Even with the infidelity of the ordained. they ordained. No? Mao nga kanang bisan ang balaod bishop nagpakita sa pastoral implication aning indelible character. Panalitan ang usa ka pari, ang usa ka pari nga giordinahan, bisan kung mo biya siya sa ministry, bisan kung ma-laicized siya, o kaha bisan kung ma-suspenso siya, o kaha bisan kung ma-excommunicate siya, ang balaod nag-ingon nga kung adunay himatyon, Pwede gid siya nga mahimo gid siyang maminaw sa confession. confession anang maong tao. Meaning ang iyang pagkapari, Wag wag yun na wag yun na buhiis Ginoo. karbiha. Tungod ang indelible mark. Makatandog, no? Batio, no? Can you imagine? Bisan pag nibiya ka, imagine na bisan pag mubiya ko bishop, kay magminyo ko. Minyo ka. Bisan pa og laga, bisag unsa lang akong gibuhat sa akong pagkapari. Yan na penalty gihatag nimo sa simbahan. Penalize na ko. Pero kanang Panahon nga gikinahanglan ka panahon nga gikinahanglan ka sa simbahan. sa simbahan. Sus, salus animarum est suprema lex. Kaluwasan sa tao gyud sa kalag. The Mao gyud salvation of ultimate souls is the highest law. The highest law. Kuyawa, eh. Mao na nga murag mo freeze ang tanang provision sa kanunlo basta na himatyon bishop. Unya magamit sa pari ang iyahang pagkapari niya nang higayuna. Again magpakita sa gugma nga way katapusan sa Dios. Kaya matinud-anon sa Ginoo. Kaya ang unahon yun, kaluwasan Diyos tao. Kaluwasan yun. Nga bisan ang pinakahugaw nga instrumento. Mahimong ipanilhig, no? Bisan ang pinakahugaw nga Sus. silhig, mahimong ilimpyo sa nataran. So kana nga analogy bishop ang gipakita aning indelible character. No? Yeah. So, I hope nga makatandog ni sa katawhan sa Dios. Unya, sa mga pari pod. Matandog yung taon nga magunahon na anay yun sa ni pagpahiluna sa Ginoo ba. No? Sige, Father Harold, padayon. Okay. Unya, sa maong description, nag-ingon pod nga, they are consecrated and deputed. Okay? Sabi ni Isaiah pa, gilain, consecrated, Yeah. o gisangunan. Alang sa unsa man, alang sa pagpanudlo, pagbalaan, o pagdumala sa katawhan sa Dios. So, teaching, sanctifying, and governing of the people of God. Again, aron pag-alagad sa mga binunyagan. The threefold ministry Of or Christ. task, no? Of a priest. So maunay mahitabo diha. Nindot kayo ang word nga consecrated, no? Nga atong ipasabot isip gilain. So when you consecrate something, imong gilain ang maong butang alang sa usa ka hamili nga gimbuhaton. Yeah. Nindot kayo ng idea of consecrating, Father Harold, no? Kaysa paglain mo, dihugan ka, madawat mo itong anointing, punon ang pinili sa grasya sa Diyos, kumplituhan niya para nga mahimo siyang takos ug angayan sa pagbuhat sa iyahang papel. Gimbuhaton. Nya kini ang gimbuhaton kay dako kayo. Ha? Perte. Pero dakuha mo na nga importante gyud siya nga konsagrahan. Sige, Father Harold, padayon na sa pagpasabot ning atong mga importanteng elemento dinhi. So mao nay akong sa upat na magsugod bisam nagistorya ta ani nga kung imong palawman ning maong punto, moingon gyud ka nga may pagka utilitarian ang ordinasyon. Kay kana mang the idea ba nga you are ordained so that you can serve. Giordinahan ka aron makapangalagad ka. Wa ka ordinahi aron premiuhan ka sa imong kabuutan. Wa ka ordinahi aron premiuhan ka sa imong pagka-bright sa seminaryo. Tagaan kag title. Tagaan kag title, no, dili na mo ipunto sa ordinasyon. Ang panglantaw sa simbahan mao nga ang usa ka tawo ordinahan tungod kay adunay panginahanglan alang sa pagpangalagad sa mga binunyagan. Nindot kay nga punto, Father Harold, no? Nga makasabot ang parian nga gipili siya giordinahan Aron naipabuhat niya. ipabuhat dili ka. Duwa ka ordinahi aron maglingkod-lingkod ka. Tinuod yun, oy. Tinuod yun. Pagkatandog yun nga mga punto, mga pagkasabot, bitaw taga, lindot ka kanabuntag, pakngon ka na nga, mga pagsabot, bitaw nga, huy,
Uy, naunsa ka diha? Ginaunsa ka diha. Giordinahan ka simbahan para sa usa ka katuyuan nga mao ang pagpangalagad sa katawhan sa Dios, Pangalagad sa pagtubag sa ilang mga panginahanglan. Dili aron nga kuyawa Reverend Father. Kayawa Reverend Father title nimo honor. Mabitaw nga kung Higa. ingon mo sa ordinasyon nga kanang atong pakpakan ang ating kaning gipili kaning gitawag no ayo mo kalipay kayo Tawhanon kayo ang ato magpakita daw ora kitawhanon kayo no. ayo mo kalipay kayo kay dili na pagpasidungog lang sa imong kagalingon no? Nalipay ang katawhan, kay nay mo alagad nila nila mo alagad nila. Sus pagka so di nimo mabuwag gikan sa identity gyud sa Father mga Harold, inordinahan. atong yung dasigo ng mga pari na to, nga kada buntag, inig pa namin na to, kana itong pahinumdom sa itong kaugalingon, Ah. huy, Oh. gituyo ka pag-orden sa simbahan, aron nga, mangalagad, Mangalagad ka. na kay katuyuan. Okay? So, everyday ha, atubang ta sa amin, ang unang buhaton, dili pagtangtang sa muta, kundi pagpahinumdom sa itong kaugalingon, nga giordinahan ta sa simbahan alang sa kakatuyuan nga mao ang pagtubag sa panginahanglan sa katawhan sa Dios. Okay, Yes, Bishop. Father Harold? Gi-affirm na sa CCC Bishop 1551. Gibutang Okay. dito, this priesthood is ministerial. Oh. This priesthood Klaro is kayo. ministerial. Klaro kayo. Ministerial yun. Okay. It depends entirely on Christ and on His unique priesthood. It has been instituted for the good of men and women and the communion of the church. Wow. So naigyo'y direksyon nga dili lang pasod, kundi pagawas Pagawas ngadto gyud. sa pagpangalagad sa simbahan. Mao nga akong gisgutan bitaw sa upat na magsugod nga dili kayo kuuyon anang idea nga kung naihimatyon nga seminarista Kaya nasakit. kay nasakit, terminal cancer, atong ordinahan. Kay ron pud nga ma-fulfill ang iyang lifelong dream, no? Mao. Kana may pagka sentimental, Oo. may pagkalami. Nindot paminawon. Lami paminawon, no? Pero kung imo yung tanawon gikan sa lente sa pagsabot sa simbahan sa ordinasyon sa pagkapari, may kita nga dili tingali pastorally appropriate kay imo manggihimong naromantasize man hinuon ang sakramento imbes nga makita ang iyang tinuod nga kahulugan diha sa kinabuhi sa simbahan. Nindot mo gina nga pahinumdom mo Padre Harold kay makahinumdom sa ko sa una ba sa seminarista pa ko nga namang yung panahon nga masakit ha. Ano niya, kami po mga igsuuna kay mugbo mi kinabuhi. Mao to nga sige lang jigog ampo Padre Harold nga Ginoo itugot lang yun nga tungod lagi sa akong gugma nga magpare ba nga itugot lang yun Ginoo nga ang akong lubnganan agi marka Reverend Father Alberto S. Oy Panglapidan. matay. Kana ba yung mag-ingon ba nga i-romanticize na to ba nga itong una-una nga matay lang kong pare. Mo te akong murag kanunay ba nga giampo sa una. Yan nindot kini nga mapahinumduman yo karon nga kini imong pagapari dili ni panglapida. No? Kini imong title di ni panglapida. Pangalagad ni. Tinuod. So bahala na kini kamatay nimo. Ay, kini wa na may dito sa langit, wa na may Reverend Father. Alberto na may bilin. Bahalag Alberto na lang basta Karon- importante nga gibuhat nimo yung papel. Karon ni ka simbakog mamatay na nanay cross nanay didi sa tumoy. Sobra pa sa kwan. Bada di na importante Padre Harold, no? Ay importante yun nga basta lang abit na limot ka diha. Tinuod Bishop kay labi ang pagka-obispo usahay na magoy glamour no. May Yes. glamour sa atong kinabuhi. Oh. Usahay makalimot nga kining pagpasidungog sa mga tao di unta makabuta sa kamatuoran ba nga. Kamatuoran, Kining yes. atong kinabuhi, we are called to serve. Serve. We are called to serve. There is a We were ordained for others. yes, so never for our own consumption Bishop. O sige, padayon Padre Harold. Unya, siguro gamay lang nga pagpalawom anang kanang idea of service ba kay kanong dugay na kong na seminaryo niya matag higayon nga mo interview kog applicant Bishop mangutana ko kanang unsa may imuhang rason nga kanang gusto mo ka mo apply sa theology no labi na sa mga theologians musud sa biyani sa una. Unya, ang standard mo yung tubag na kay unsa man I want to serve. the church. I want to serve. God. Mahimuot ko na kay dagan ko balihon ako ba ako inon nga sige kana bitong ako inon nga kana bitong mga lay minister sa parokya sa St. Francis Xavier sa Pueblo. Tibuok Domingo imbis na sila sa ilang bahay kay maghayang-hayang. Timok Domingo tuwa sila sa simbahan kay mo serve.
Unya ako musod muadto ko dito ko sa kamisa, iniguli na ko tagang kog stipend. Ako kang panguntanon, kinsa man gyud nag-serve namong duha? Oh. Ang liminister o Ang ang minister pare? o ang pari. Oh. Kay kung mao na atong rason nga mo serve lang, unsa man nga klase sa service ang gi-expect gikan sa giordinahan. Oh. Kanang pangpangutana mo na yung mga Nindot pahilom to, sa nindot interview. to nga. Oh, nindot sa nga paimangno sa Mo na mga yung mga kaparihan. pahilom ha? sa interview, Bishop. Yeah. Mo na nga, Kay- para nako importante nga ipaklaro unsa may form of service nga gi-expect sa simbahan Sa gikan usa sa ka mga magpare. inordinahan. Oh. Nga lahi sa uban. Okay. Kay kung service lang, hala, grabe ang mga laygo, Bishop. Ay sus. Magdaog mga kanang mga lay minister magdana sila mga komunyon sa mga masakiton. Maglibot-libot. Bisan gani na mga katikista. Mga katikista, grabe nga wala pagpangalagad. Layo ragpare. Mabita ako nang gina ng mga katikista usay mo magtapok me. Ako lang inon nga iampo ba amin ninyo ha? Mauna mo na mo sa langit. Kaya mga katikista mauna sa langit ba? Grabe na ilang pagpangalagad. Uy, Tinuod, mga katikista ako matandugog ko nga ato sa mga kabaryuhan, mga gagmay eskwelahan. Mga katikista grabe mo. No? Mga lagad. So, okay. Padayon to mo. So, unsa may So kanang putuha mo. unsa Unsa man may nga specific service, specific service gipangayon nato sa simbahan. sa mga magpare or sa mga pari sa na? mga giordinahan. Okay. So ang Ordinahan na. atong kung mutan-aw ta sa mga dokumento sa Second Vatican Council niya, mo didos ta sa tubag, mingon ta nga ang gipangayo sa simbahan nga pagpangalagad kanang atong full commitment sa tulo ka butang. Una, Okay. proclamation of the word. Alright. Kaduha, administration of the sacrament. Okay. Unya katulo, pastoral leadership. Wow. Mao na nag-define. Mao na threefold ministry. Mo na nag-define sa imuhang ministry, Bishop, sa Yes. imong service sa simbahan. Okay. Mao bitaw nga So, usba to Brother Harold, usba tong tulo? Oh. Para maklaro nila? full commitment. Okay. Full commitment, dili half-hearted, but full commitment to the proclamation of the word. Kagsangyaw sa pulong sa Dios. pulong, administration of the sacraments, Okay. unya pastoral leadership. Alright. Kay mo nag-define sa ato ang identity. Sa pagkapari. Mo na nga para nako O pagkauli. ironic nga ang atong oras mahurot sa daghang kaayong mga butang. Nyo di ta kanda magwali. Magbantay kita na. Magbantay kita na. Kinabaitan. Every day. Oh. Ato yung i-check na i-checkboard ato kada adlaw ba nga nahimo ba nako ni pagsangyaw sa pulong, pag-administer sa mga sakramento o pagpangulo sa katawhan sa Dios diha sa pastoral nga pagpangalagad. Kanang tulo, Bishop. Unya wa nang tulo Brother So, Harold. ang importante kung unsa man gani imong gibuhat ron sa imong pagkapari, mangita gyud paagi nga malocate nimo didto sa tulo. Oh. Di ba? Is this a importante. service to the word? Is this a service to the sacraments? Is it a service to pastoral leadership? Otherwise, Otherwise, amot lang. Unsa na imong gibuhat? unsa na mo gibuhat din ha? Oh? So klaroho na to ni. Panlitan. If you Mahimangno have- gini. Panlitan na kay commitment sa social justice. Asa man nimo i-locate na? Oh, asa man nadapit dito na sa pastoral leadership. Pwede pod sa imong proclamation of the The word. word. Yes. Kay- Kay connected man. Kay ang the work for justice is integral to the work of evangelization. Evangelization. That's right. That's right. So No? kinahanglan ingon ana nga framework, Bishop. Otherwise, di na ta kasabot og nganong ato ning gipang buhat. Yes. Mananom tagkahoy, asa na to i-locate na? Bebe, klaruhan na ako no. Klaruhan na Ano? sa Narian Daril. Asa man. Asa man dapit ni kay daghan ba mo question, Padre Harold? Unsa man ning obispuha nga Unsa man tani? pananaw may buhat? Care for the environment, asa man Oh. nimo in-situate na sa mong framework. Pwede sa pastoral leadership. Pwede sa po sa proclamation of the word. Kay ang kalikupan, apil man sa atong angay nga ampingan. Yes. Naagi na sa libro sa Genesis. Chapter 2. Justify na tani. And part of chapter 2. nga ang tao gibutang sa Dios sa tanaman sa usa ka lugar Aron ay ampingan. aron iyang kultibahon og ampingan. Wow, tanawa. So ayaw gyud niyo basulang obispoha nga magsigig pananom kay numero 1 na. Apil na sa Katawa si sugo sa Dios. Ako lang Tao. nagipaklaro, Bishop, kay usahay mo lagi na inig-interview lagi nimo makatawa ka ba? Oh. I want to serve, but what kind of service? Service. Because the lay people are serving better than in many ways Bitaw, better no? than how we are So doing. sa mga bata din na nga gusto mo sud seminaryo, bantayin ninyo na kay nag-interview Padre Harold makaubo mo. Inumdumi na ninyo kay ang inyong tubag makasabot mo kung sa inyong gipasabot ana. Nga klase nga matang sa pagpangalagad. Pahinomdom mo, Bishop, nga pagbahin sa oras bitaw, usay maguol ka ba nga kanang daghang kay gimbuhaton sa mga kooperatiba, unya inikabot sa
inigmisa, way masulti kay wa maganda magwali. Yeah. I mean, Para nako Father Harold, pastoral priorities I think should be Yeah. defined according to that structure. unya importante mo ni balance pod. Naagi balance ba, no? Kay pananglitan Father Harold mahitabo man pod usahay god nga kanang administration of the sacraments maura po'y murag kitibuk-an sa usa ka pari. More po yung nag-define sa imong ministry, no? Yes. As in your 24 hours, most of this gigahin dito ra gyud, Tinuod. no? Way katisismo, Wa na. way programa, Yes. no? Way laing mga pamaagi nga kana bang ma-exercise ang imong pastoral leadership, no? Yeah. No? So kinalang balanse pod. Oo. No, unya konektado. Konektado. Balanse unya konektado. Pananglitan ang mga sakramento, importante man na siya nga papel, pero magdasig na nimo sa pagbuhat sa imuhang papel sa pastoral nga pagpangalagad. Unya at the same time ang imong pagpangalagad magdasig sa nimo sa paglambigit sa imong kaugalingon sa mga sakramento. Tinuod, Bishop. Diya sa simbahan. At the same time, ang pulong sa Dios mao gyud kanunay nga magkaon na to nga maghatag og kalig-on sa nung espiritu, no? Mabitaw nga ang Eucharistia para nako it's a focal point in the identity of the priest. Nga naman, masud man diha ang imong administration of the sacrament, imong proclamation of the word, and Yes. your ministry to the poor. Nga naman, in the olden days, ang sobra sa halad nga moabot sa Santos nga Misa, mo na Ipanghatag. iapod-apod sa mga Ipanghatag sa mga diakono kabos. adto sa mga pobre. Yeah, ang mga diakono mo nilang papel. Mo na ilang papel. Magsiguro nga ang mga gigutom, ang mga kabos, mga timawa, matiman sa Kristohanong katilingban. Katilingban. No? So, pagkanindot, daghanan naman to itong Theology of priesthood. Daghana na kay tagipang istoryahan mga igsuon Sige. niya. Kanang padayon na Padre Harold ng pagtiwas ng pagulagway, and then after that tingani mo break ta na atong tagag higayon ni mga Ang mga pangutanas questions. mga tao. Sige, Bishop. No? Kay anyway, di ba ni may katapusan nimo, no? Atong tiwason. Sige Padre Harold. Sige. Okay. Nya diya sa description, gingon po diha nga each according to his own grade they may serve the people of God. And the different grades or orders are 3, no? Tulo ka Tulog yun. sa man ni pag binisaya ng grade ha or order Grades. or degree Tulog di ba di ang-ang o sa man eh? pod ang no. Di ba siya? So ang 3 grades in the sacrament of orders are the episcopate, the presbyterate, and the diaconate. Okay. Pagka-obispo, pagka-pari, Pagka-pari o o pagka-diakono. diakono. Nya matod sa atong pagtulunan sa doktrina, the bishops and priests are ordained for priesthood, while deacons are ordained for ministry, Ministry of of service. service, especially in the liturgy and in the works of charity. Okay. So, usahan na, Padre Harold. Okay. Pagpasabot. So kining pagka-obispo mao na ang gitawag sa ato ang pagtulunan og kanang the bishop enjoy the fullness of the priesthood. Unya ang pari gitawag na og cooperators or co-workers of the Bishop. bishops of the presbyter of the episcopal order. Unya ang mga diakono mao na sila ang naghatag silang kaugalingon sa pagpangalagad diha sa pag silbi sa Eucharistia ug sa pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy diha sa simbahan. Okay. All right. So, ang fullness of the priesthood naa sa mga obispo. So kahulugan na bishop. Sa to ba kami ani half Hilaw-hilaw. Di, more ba dyan Half akong pangutana priest. sa una? Di pa pag-lisod dawat si Padre Warley ana da. maglisod. Pero Unsa ang man? mga obispo manggod Padre Harold magiila nato sa simbahan nga direct successors of the Of the apostles. apostles. Okay. No? So sila gyud ang direkta nga nanunod sa papel sa mga apostoles diha sa Kristohanong katilingban. Yes, bishop. Oh. Unya ang mga kaparian nahimo silang mga cooperators no sa trabaho sa obispo kay di man mahimo sa obispo sa iyang kagalingon lang ang dakong papel no sa pagkapari diya sa simbahan. So manginahanglan siya mga kauban nya mao ni ang mga kaparian nga gipang-ordinahan. Yes, bishop. That is the explanation from the point of view of apostolic succession. Yes. Pero naapoy explanation nga ako nadungog ni, I think I have heard this from Cardinal Tagle. Mingon siya nga kanang fullness of the priesthood dili na sabton nga murag ang obispo ray napuno sa Kompleto. na kumpleto niya ang mga Ya, di si obispo. Padre Ado hilaw-hilaw or Amurag tinuod. or 50% ra. Kanang matod pa sa explanation nga it may be understood from the perspective of history and
collective experience of the church. Nga naman, from the earliest times, the Christians have seen that only bishops have performed all the priestly functions before the community. Panalitan, Okay. sa kasinatian sa mga tao diha sa paglabay sa panahon sa simbahan, sumala silang kasinatian ang obispo ra mao'y maka-perform sa tanang priestly functions diha sa kinabuhi sa simbahan. So, Wala. ang maordina, obispo naman na. No? Di na mahimo sa pari. Oh. Ang pari dili makaordina. Maghisgutan na bisab naay crucial kaayo Nga point na na. Oh, Oh, point sige, na sige, bisab sige, later sige. on. So panalitan presidency over all the sacraments ang ordinary minister na usually aside from marriage ang obispo man. Yes. Kunya presidency in the liturgy when priests gather, it's the bishop who presides, no? So the charism of leadership in the diocese, bisag daghang pari, it's the bishop who takes that charism. Mao na nga kanang gihatag nila ng kategory nga fullness of the priesthood because they are the ones who exercise the priesthood in all its dimensions in the experience of the church. Of the church. Das kinabuhi sa simbahan. Ayok nga nalipay si Father Warley atong maong Pagpasabot. No? No? Si Father Oo. Dong, kay kini si Father Dong, may mga philosophical dimensions na yun sa iyang mga questions. Makulbaan ta. Og kini si Padre Warley o si Padre Dongdong og magsige nigreklamo Padre Harold. Ato lang ordinahan pagka-obispo. Gikan ni Patracho, dihay pari sa una sa Manila, fake di ay. Gamisa, kakasal, gabunyag, tanang sakramento gihimo. Valid ba katong maong gihimo niya Father Harold? Kinahanglan ba magpabunyag og usab og uban pa nga iyang gihimo nga sakramento? Okay. Okay, pananglitan ba nay nabunyagan? Okay. Nga fake nga pare. Okay. Kinahanglan ba kuno nga magpabunyag og balik? Okay. Good question, no? Kay kanang sa doktrina ba ya, mahimo ra ba ya ang laygo nga mobunyag? Yes. Kung imog yung Sabton. sabton, no? Yeah. Pwede man ang laygo pero kanang questionable naman pod ang intention sa nagbunyag. So ang akong advice to do away with doubt, pabunyagan na lang conditional, Bishop. No, para masiguro ta nga kanang valid ang baptism. Yes. Ang pangutana Padre Harold katong mga kasal, yang gipanghimo pod, no? Ang kasal definitely invalid. Ang Invalid. misa definitely invalid. Invalid na. Ang kumpisal definitely invalid. Yes. So ang mahimo ra tingali nimong mabutang nga doubtful ang bunyag, pero to take away the doubt, I would suggest conditional baptism. Baptism. Okay. Oh, salamat Patracho sa imong pangutana. Gikan ni Rodolph Coach. Bishop, kanang mga pari nga nigawas kay nagminyo, unya namatay. Ang ilang nahimong asawa, pwede ra ba sila mo serbisyo pagbalik sa simbahan as deacon? Crucial sa di pangutana hada ni Rodolph Coach da. Ang pari- asawa may namatay, dili ang pari. Oh, ang pare naminyo. Unya karon niabot ang panahon nga namatay ang asawa. So meaning na libre ang maong pare sa iyang kaminyoon. Kaya namatay man ang asawa, nawahimo ba kuno nga mubalik mag-serve lang as deacon. Ang ipasabuti ni ani nga mahimo ba mabalik ma-activate sa simbahan as deacon na lang. Nganong dikon man ibalik to pari. Oh, mahimo. Actually, Rodolph Coach, case to case man po ni nga mga kaso ganani no. Pero dili ni siya talagsaon kay nain hitabuan eh. Nitabo ni Bishop. Yes, nahitabo ni dito sa Cagayan de Oro, I know of one priest no nga kanang naminyo siya, nya ni gawas. Pagkahuman na biyudo. Nya karon ang iyang mga anak na nagko na. Wa na siya obligasyon pud sa iyang mga anak kay na nagko na, nya nagtrabaho na ana. Unya ni hangyo siya nga mo balik kay nabati niya nga napagyang bukasyon sa pagkapari. Nya gitugutan sa obispo. I think kanang nga mga kaso labi na kung daghan magog kanang specifics nga kinahanglan may bawon Bishop. Yes. Panlitan kato nga pari na dispense ba gyud to? Okay? Okay, kay kung na-dispense kinahanglan kag mananghid dito sa Roma. Kay ang Roma may nag-dispense nimo. Ibalik. Pero kung katong pareha walang magtagad sa ihang estado, so technically suspended lang to siya kung nagminyo siya atong bawihana. Oh. So, Wa siya ma-dispense. Wa siya ma-dispense. So ang proseso karon na lang sa kamot sa obispo. Yes. So it depends on the kanang details Bishop sa maong kaso. Ya daghan yung tagtan-awon pud ani ang kamatinud-anon sa kasing-kasing sa maong pari, no? Unsa magyoy Kung sa rason? mayang rason, unsa mayang tuyo kay basin bag mubalik lang siya kay mangita na pag panginabuhian, magpakasayon ana. So depende ni Rodolph Coach no sa sitwasyon sa matag usa unya tukion jud sa obispo og maayo Oh Bishop. sa mga kadagkuan sa simbahan unsa may nahitabuan ning paria
unsa man puy katuyuan sa iyahang pagbalik. Ako naka-handle ko sa kakaso nga pari siya, dila na ko i-mention ngan, pari siya unya nagminyo siya ug madre unya wa man sila makasinabot, nagbuwag sila. Nya ang pari eventually nangayo og permiso nga mobalik sa ministry. Taas-taas nga proseso pero we had to ask the permission of the Holy See, Bishop. Okay, nainindot nga pangutana og importante sa ni Father Harold nga matigaag kalamdagan. Father Harold, na ako'y nakita sa usa ka documentary sa TV, parte sa duha ka pari nga nigawas ug naminyo. Okay? Nya hangtod karon, nagpadayon sila og misa. Ug naag gihapon sila mga parishioners. Nahitabo ni sa Western Visayas, no? Unsa may stand sa atong simbahan kalabot ani, no? Nakadungog po ko aning maong kaso niya. Ang ato lang masulti ani nga una depende gyud ni sa unsa may nahitabo specifically aning mga tawhana. Pero kung tan-awon na to ang ilahang mga misa, moingon ta nga kung valid sila nga pari, valid ang ilang misa pero illicit. Illicit. But pasabot nga dako kayo ang pag-abuso nga gihimo batok sa balaod sa simbahan. O kay ang balaod sa simbahan gibutang mana aron pagprotektar sa dignidad sa mga sakramento. That means the sacraments themselves are being abused. Yes. And I would suggest nga wala gyud untay well-meaning Catholic nga moapil sa maong mga misa. Mga pundok. Yeah. Okay. Kanimong tubag, Padre Harold, kanang nindot na nga lamdag sa mga naminaw na to ron. Kay naman ko nagkahitabo nga ingon ani. No? So again, at least na paklaro nimo nga bisan ang ilang sakramento nga gihimo tungod kay naordinahan sila, valid pero ang ilang gibuhat sa kintibuk-an illicit. Illicit. Usa ka pag-abuso sa sakramento diha sa I hate to use the word pero usa ka moingon na lang ko usa ka pagpanamastama sa kasagrado sa sakramento nga dili man na atong properties, Bishop, nga we dispose of it as we wish. Dili man na atong iya man na sa simbahan. Iya man na sa simbahan. We are just custodians of the sacraments. Mao na nga kinahanglan imo siyang ampingan, imo siyang protektahan nga dili mapanamastamasan. And I think this is a clear is a clear kanabang desecration of the dignity of the sacrament. Especially if you make it available to people. Yeah, kay kung pwede na himuon, Padre Harold, that will open to so many abuses. No? That will open to so many abuses. So moingon ko sa mga tao nga kung mahimo ayaw mo appeal. Ayaw mo appeal kay whether you like it or not, you are participating in an act of desecration sa dignidad sa sakramento. Correct. Okay. So, niya say imong higala kanunay gini atong suki ni nga tigpaminaw nato si Architect Dodong Arambala. Si Dodong, kuyawan ko ba sa morning mga pangutana kay lawom sa ni pangutana sa Padre Dodong. Nako gi-reserve ni Dodong nga kuan nga pailumdom karon. Okay, Dong, kumusta Dodong ha? Kumusta mo duha ni Iching ug sa inyong pamilya? Kami nang hinaot ka na kanunay mo dihang okay, no? So, among basahon ni imong pangutana kay excited po si Padre Harold na mutubag basagikan nimo ba? Okay, tinuod ba nga ang pari di na pwede maminyo bisan mo gawas? That's the first question, Padre Harold, no? Ang tubag na to na Padre Harold? Pwede. Mananghid lang ka. Pwede siya maminyo. Mananghid siya. Basta ma-dispense ka, maminyo ka. Dili lang sa civil marriage, kundi sa simbahan. Basta ma-dispense. Basta ma-dispense ka. So, una, pwede ba maminyo kung civil, katungod yun sa usa ka tao nga maminyo. Bisan pagpari siya. No? So, civilly, pwede siya maminyo. Dong, pwede siya maminyo. Pero diha sa simbahan, katong sakramento gyud kaminyoon. Kaya di man kita mo recommend po na ng civil marriage lagi. Yes. Nya, kanang sakramento gyud sa simbahan, mahimo ba na sa usa ka pari nga mogawas? Ang tubag dong kung dispense siya sa Vatican. Kaya remember, usa ka impediment sa marriage katong holy orders. Yes. So kinahanglan tangtangon ang maong impediment para ma-valid ang Muna gitawag na to og process of dispensation. Nga mahatag lang na dito sa Roma. Pero dili siya yung anak kasayon sa tanang kaso. Of course, no. It's a process nga long process. Nya daghang tan-awunon, daghang imbestigahon. Ang pwede ni Dodong Bishop, kining gitawag na to og diaconate. Diba? Na may 3 grades, na may correct. Episcopacy, presbyterate, unya na ay diaconate. Sa balaod, mahimog yun ang gitawag og permanent diaconate sa mga minyo. Gani, na sa atong simbahan. Walang na sa atong nasod sa Pilipinas pa. Sa US, nanay, permanent deacons. Permanent deacons. Permanent deacons. Kaya duha man kaklase ang diakono. Nagita og transitional deacon.
O permanent deacon. deacon. Kini sa ato transitional deacon. Buti pasabot nga mo kuan lang sila, murabag mo hapit lang sa maong estado before magpari. Magpari. Mo na itong kasinatian Dire. dire. Itong sentian dire. Pero ang balaod nagingon nga in certain areas nga tugutan sa Holy See o sa Episcopal Conference, maghimo sila mag-institute sa permanent diaconate. Permanent diacon. So si Dodong pwede bishop, pero ang kinahanglan lang bishop, according to the canons, permission of the wife. Ang pangutana na mo sugot ba si Itching? Permission of the wife bishop. Oh. Dako na nga hagit da. Oh. Kinahanglan nga 25 years old unya with permission of the wife. Pero duda ko, Ah? Father Harold, musugot si Ching eh. Musugot? Musugot kaya nga madrihon po si Chinggon. Madrihonon. Butang ni bishop, Canon 1031 paragraph 2. A candidate for the permanent diaconate Oh. who is not married may be admitted only when he has completed at least 25th year. Okay. If he is married, not until he has completed at least 35th year. Oh, kaya na pa siya nas Dudong. Pwede na Dudong. 35th year. Oh. Si Dudong 34 36 mo siya, Ang 36. kinaimportantihan, kini, and then with the consent of his wife. Wag yun na imbituhan, ha? Ako di ko mahadlok ana kay murag uyon si Iching ana. Muyon si Iching ana. Padayon mo siya. So mao man na i-follow up niyang question unta, no? Ingon si Dudong ipwede pod di ba unfair nga sa minyo nga di pwede magpare? So gusto magpare guys para do. Kung mag-deacon sa bisa, permanent diaconate, mao ni ang catch dong. Ah. Mao ni ang catch. Kung mag-permanent deacon ka, unya simbako og mamatay mo gyud tao. Simbako og mauna imong asawa. Simbako ha, simbako. Simbako lang. Ah. Dili ka kaminyo gusab. Na may impediment of orders. Mao na naron diha. O mo na siguro agi dong na imo bukasyon. Na may impediment of orders. Magpa-dispense na po ka. Sa mukha. Okay, so Anyway, Father Harold, magandang it was a lovely discussion, no? Yes, yes. Nindot yung kaya itong episode karong adlaw niya. I'm sure daghan sa itong mga kaigsuonan na intriga sad sila naminaw nato, kay daghan tag mga viewers ng adlaw. So salamat kayo mga igsuon sa inyong panahon nga gihatag pagpakiguban namo. Unya manghinaot jud mi nga kini among gibuhat dire ni Father Harold naghatag sad og kanang lamdag sa inyong mga sa inyong pagtuo, sa inyong mga kalibog unya sa hinahinay makadasig sad labi na sa atong mga kaigsuonan nga naay bukasyon no sa pagkapari. Unya ato ni padayonon Father Harold ha. Kay daghan pa tagisgutan ani. So there will be a follow up no most likely next Wednesday. Yes, one more episode I think Bishop. One more episode para sa sakramento sa orden, no? So Father Harold, before nato tak-upo ni ron, I'll give you the microphone para nga sa imong mga katapusan mga pagdasig sa atong mga viewers ug listeners. Okay. Una sa tanan, pahinumdom siguro alang sa mga naminaw o nananaw nga kani ang ordinasyon usa ka gasa gikan sa tawag sa Ginoo alang sa pagpalambo sa baptismal promises sa simbahan, no? So it's a sacrament for service. Unya magdasig ko sa mga batan-on nga bisag isugdan og entertain lang bishop ang posibilidad nga basin og aduna sila sa maong tawag. No? Alang sa pagpangalagad sa pagpalambo diha sa simbahan niya. Atong iampo no, I hope nga ang mga parokya magsugod og labi na kay ang mga seminarista tuwa sa ilahang mga kumbento karon. Kumbento karon. No? Hinaut nga mo pukaw sa interest sa mga batan-on. Unya mo pahinumdom sa mga tao nga angay nga magampo alang sa bukasyon sa maong estado sa kinabuhi. Yes. Ang nakalindot Father Harold no di sa Bohol kay nailagid tayong taon nga kanang tuburan sa daghang bukasyon. No, mao nga ako isip inyong obispo mga igsuon ato ning padayonon oy, no, nga kitay mohatag og mga pari og mga madre, mga reliyoso sa simbahan sa tibuok kalibutan, no? So mga bulanon, ha? Palihog kung naa gani hunghong ang Ginoo ninyo tubagag yod. Kay I'm sure matagaan sad og kahulugan og kalipay ang inyong kinabuhi.